Sa di pa na ako i-deliver ni akong hamubo nga wali, muhangyo ko ninyo, palihog lingi ang inyong mga tapad. Unya, pangutan adayon, gigutom na ka? Unsa man, gigutom na? Pag-sure mo diha, oy. Kung gigutom na, bulahan ka. Okay? Kung gigutom mo, bulahan mo. Kabalumog nga, no? Ang tao nga gigutom, makakaon. Nga naman, kung busog mo kayo, makakaon mo? Grabe na gid pod, no? Busog na niya, mukaon gyapon. Pero ang nakanindot kung ang tao gigutom, masudlan pa. Tinuod dili. Ang tao nga busog, puno, di na masudlan. Baglisod nagkaon. Kung gigutom mo, bulahan mo. Amen? Mao na siya'y value of fasting. Fasting, puasa ba? Matod pa sa usa ka spiritual teacher, fasting is not simply denying yourself of something. It is actually providing space. Space especially for God. Kini kunong pagpuasa, dili lang paglikay sa pagkaon, kundi paghatag og lugar, luna, especially para sa Ginoo. Yun na masabtan unya a little while, masabtan na ninyo unsa akong ipasabot. Nagisgot yung fasting kay ni amanta sulod sa panahon sa Kwaresma. Ang piyesta, ting puasa or ting pakals? Ting pakals, no? Kunya, karong adlaw kay Biyernes niya, sulod pag yung Kwaresma, ting puasa untaron, ting abstinence, ting likay, ting pugong. Pero piyesta man nato diri sa atong parokya ni Senyor Santo Niño. Ang obispo, ako, maghatag kaninyo og dispensation. Yay! Lipay ang tanan. Lipay, are you happy? Sige, so mga taron, di sa ta magpugong, pero sabot ha, atong bawsan o bayran ug maayong buhat. Buhat sa kaluoy, buhat sa gugma. Ug ato pagyong ubanan sa pag-ampo. Amen? Para malipay kanato ang Dios. Happy Fiesta kaninyong tanan. Viva Señor Santo Niño. Okay, so kanang hamubo lang, ang ako lang nindot ipangutana nato sa atong kaugalingon, unsa kaha no ang gusto sa Dios nga bata nga atong ipoasa niining panahon sa Kwaresma karon? No? What kind of fasting would the Senior Santo Niño ask from each one of us? Mga igsoon, atong sayran, kining pagpuasa, dili lang ni pagpugong sa kaon o pagpugong sa ilimnon. Kining pagpuasa also has something to do with our kinaiya. Atong batasan ba? Pananglitan, sigurado ko, ang Diyos nga bata, gusto niya magpuasa ta sa kalaog. To fast from selfishness. No? Nabay mga laog din, Abi ninyo, ang Santo Niño, sa ka-Diyos nga naghatag sa iyahang kaugalingon. Mabitang minaog siya,
Kay gusto siya nga mupaambit sa iyang kaugalingon. So, dinhi sa atong parokya dapat wa jud laog. Kinahanglan ang matag-usa nato kamaog gyud magpaambit. Kamaog gyud muhatag sa kaugalingon, magpaambit sa grasya. Pero tinud-anay nga pagkaistorya, daghan nato mahadlok man mo paambit. Nga naman, mahadlok man tang mahutdan. Mahadlok sad ta nga mugamay ang ato. Mo na nga di ta mo paambit, pero sultihan ta mo ha. Di gid ta masudlan kung di ta makuhaan. Amen. Simple analogy. Ang butilya or baso bubuan nimo og tubig. Kung mapuno na, masudlan pa. Di na. Muawas na, usik. Pero kung makuhaan siya, pwede siya nga masudlan. The same thing with us. Kung puno ta kaayo, di matamang hatag. Sige kita ka puno. Ang grasya sa Ginoo, di makasulod nato. Amen? Pero kung mupaambit ta, makuhaan ta no. Mao nang magrasyaan ta. Pagbantay na gud mo, the more you give, the more the grace of God comes to you. Ha? Inuod yun na. Nobody, again, klaruho na ito ha, nobody becomes poor by sharing. You have to believe that. Tuuhi gina ninyo kay tinuod yun na. Ang tao nga manggihatagon, magrasyahan, ug dugang sa Dios. Pakpakan nato ang tanang mga manggihatagon, ha? Okay? So, kining Kwaresma, I hope makapuasa ta sa kalaog. Okay? Ikaduha, I'm sure ang Santo Niño gusto siya magpuasa ta sa kasuko ug pagdumot, to fast from anger and hatred. Nabay madinungtanon dinhi, nabay mga saputon dinhi. Uy, nganong saputon man? Ha? Ang inyong mga pari, saputon ba? No, buutan kayo ni sila, oy. Si Father Boards, si Father Ner, si Father Boots, o si Father Igsuon, Dumi. Mga buutan ni sila, mga mapahiyumon kayo ni sila. When our priests are happy, the people they serve will surely be happy. Pero kung pari gani sa puton, luoy ang mga tao, oy, maura pod kamo, kung kamo sa puton, masukanon, luoy ang inyong mga anak. Luoy po ang inyong mga iring, kayo masipaan. Oh. Abi ninyo, nindot sad, magpuasa ta sa kasuko ug pagdumot. Kung pa mo'y mga tao nga wa mapasaylo, karon panahon na pasayloan na. Abi ninyo, ang Ginoo nagsugo nato, pasaylo gyud. Endless forgiving. 7 times 7 times. Ang pasabot ana, way hunong. Ngano man, tungod kinasayod ang Ginoo nga, kung magdumot ta, kita'y gansi. Kita ang luoy. Pero kung mapasaylo ta, nindot kaayo. Forgive not because the other person deserves forgiveness, but because you also deserve some peace. Luoy ta, oy. Kanang tao nga puno kasuko, luoy kaayo. Di ta katulog, daghantag sakit, daghantag mga hasol sa kinabuhi. Matud pa, when you forgive someone, you set a prisoner free. And you realize that that prisoner was you. Tinoo dili. Nasabtan to ninyo? Ininsiko na ko para kasabot mo. Kana ko nung magpasaylo tag tao, dunay atong gitagaag kagawasan. Ang maong tao nga gitagaan tong kagawasan ang atong kaugalingon kay ang taong madinumtanon magpabiling binilanggo sa iyang kinabuhi.
Amen? So, atong pakpakan ng mga mapasayloon. Bulahan ang giulanan. Karong panahon na kay grasya gikan sa Ginoo, no? Bendisyon alang sa mga nagpiesta karong panahon na. O di na nako ni tason oy kay maulan na niya og samot, ha? Okay ra mo muhunong nako hapit. Hapit na ba? Hapit na, ha? Katapusan lang kanang ang Santo Niño gusto sad siya nga magpuasa ta sa garbo. Ha? Garbo o kanang kadawo sa gahom, no, to pass from pride and the drive for power, no? Ang Santo Niño, imagine ha, Dios mibiya sa iyang posisyon nga habog aron mo naog og makig-uban nato diri sa ubos. Namina po muna ko. At pag-chore mo diha, oy, ag-ulan naman inyong gipaminaw. Unsa ganito, magpuasa sa garbo. No? Ang taong garbuso, magmali pa yun? Dili, oy. Oy, kay oy, may akong apelido. Dili, oy. No? Ang taong garbuso, way silingan. Tinuod, dili. Tinuod kayo. Unya, di kita ganahan og taong garbuso. Ang atong ma-appreciate, no? Kanang tao nga simple og kanang bang maduol ba? Way hangin ba? Ang inyong obispo, ganahan mo inyo siyang maduol? Sige, og di mo ganahan, di na kong paduol. Pero ganahan ta, oy, bisan obispo, niya maduol, malipay ta. Bisan ang atong mayor, kung maduol na to, di siya garbuso, malipay ta. No? Because there is virtue, there is value in being humble. Like the Senior Santo Niño. Dini sa parokya, usahay, magiaway ang mga tao. Nga naman, tungod sa garbo. Tungod sa kagustuhan nga makahupot o gahom. Ako man ang mabantayan, diya sa mga parokya, ni manggiaway, na mga kapunungan nga magkabahin-bahin. O ni pahiyo man mo diha, basta naigo dapit diha. No? Nga naman, tungod sa garbo, mudaghan ang mga kapunungan, kay nga no, mag-eleksyon. Unyag di mapili, kay di naganahan mutipon. Maghimog laing pundok nga iyaha. Maunay sakit na itong mga Katoliko. Di po tanan, pero daghang ingunana ba? Di gyud maayo. Importante nga di ta mahimong garbuso sama sa Senior Santo Niño. Mga igsoon, happy fiesta kaninyong tanan ha. I am happy to be here for the first time. Nakamisa ko ninyo. Salamat sa Diyos kay nakauban ko ug nakaduol ninyo. Viva Senior Santo Niño! Atong pakpakan, atong mahal nga patron.